Start ah. And Hi, this is Big Sukatan. And this is Ivan. Right, kanta may Despacito karon nga Bisaya. Ilisan og kato yung lyrics nga best plastic. Collaboration Pansit. nando. Alright. 1, 2, 3, go. Pre, mangubirata sa amo pre. Pista sa balay mga tuta dito oy. Chiwa. Pre, ako repiti ayaw imong ate. Hindi pwede kay daghan dito chicks boy. Mao ba? Pwede ra magyuta nga mga unpar, pero kung mang 6 kay di ko kalugar, kay magabaan tas grasya sa Ginoo. Unya, gusto na ko lechon ang mahiwa, parisan po na to lami nga humba, pasa sa babae mga untag siguro. Despacito, ayaw ka kuwaw kuwa dito ko plato. At tunay ginagmay